Ing inin ni tingog mang pabo. Mao kaning amo ang garden nga ni nani ampalaya. Mao ning ampalaya. Mao ning tag-iya nga ni nga og wala ni siya di mong kamangon. Mao si musta na kaday? Kumusta man ang imuhang pagtanom sa mga gulay day? Oh, di ba buotan kay tingog. Mao ning mga silingan ninyo, silinganon kay kung kaninyong silingan, dali na kayo ni makawatan, pangayuan. O say mga gipang kuan ng mga gulay diri day. Dagan man kagipang tang unsa man ni kaning kuan, alugbate. Udong, Oo. alugbate. Ingon alugbate ra kong giingon, tagaan ko niyag udong. Olimpiada kay siya on nilhig siya din sa iyahang kuan gamay nga tugkaran. Oh, na kompleto siya diri na kamunggay. Ayun, kamunggay. Ayan. May alugbate. Tikatit ta dig video para makapangayo ta gulay. Ano na po siya mani. Ang mani ni Ganggang naliki. Ing ini ni tanglad. Ang kawatonon kay sa silingan kana maong tanglad. Kawatonon kay namo ni siya ang mga best kawatonon nga mga lamas. Kani kalabasa kani. Ini mosulod tang sa ilawom dari. Tong libuton nga ni ang iyahang turaong bahay kubo. May kamatis, wa pa namunga. Na ay mga kamatis. Sa pud pabo diri ang ininit tapos dali mo kan si Kerben mamong batang pugi at kanyo si ing inini sabi mo ing inini ana gani ko. Yun ang bibi namin dito, ayan si Kerben. Okay, ayan makikita nyo mga lahat lang yan sa silingan yan. Anong lutuin natin ngayon? What do you want to cook? Ing inini. Anong gusto mo kainin mamaya? Anong kainin natin? What do you want to eat? You play the guitar? Mamaya? What is that? What is this? Mau ba? Mau ba? Salamat kayo. Salamat kayo dong kini tubag juga sa kuang pangutana no nindot kita ka storya dong. Inginin eh. So talo no nakang gulay. Makani mga gulay na ti darling. Kan kay dagan kay tanom nga niya. Liboton tamos tong vlog.